Ayan na. So again, pwede kung depende sa katas-on ninyong kuan, pwede nila na i-cut kung unsa gyud para di na ka magsumpay-sumpay. Good day people! Good day mga bossing, mga boss! Welcome sa akong YouTube channel, Bitok Bitok University. Tanan mga nakasubscribe na, tagang salamat. 10,000 pa dahi. Nebot na mag 10,000? Nebot na ba ta? Wala pa? Gamay na lang daw, mag 10,000 subscribers na ta. Tagang salamat sa tanan magtanaw sa YouTube o sa mga Facebook karon. Good day ka natong tanan. Nako diri karon sa C1 Steel, and this is a sponsored nga post mga higala. Namo ginangutana siba nianin ako din kay nay ipakita na ako ang mga processes sa mga atop, sa mga uban pa nila nga mga si Perlin, sa uban pa nila mga steel products. This time na nag-PM sa kuha. Kaya nangutana sila about aning giingon nila nga floor deck. Unsa din ang floor deck? Ako na bawon nay double deck. So sa may advantage kung wooden pa or floor deck na atong gamiton? Ha. Nata karon diri sa C1 Steel og monay ang atong susihong karong adlaw. So mangutana ta, okay? Ang pangutana, may tao diri? Awesome ta. Oy, nay opisina. Sulod ta diri sa opisina big. Hi ma'am. Kanang diri ko mangutana about sa floor deck, ma'am. Hi ma'am, diri ka asa? Boss, diri mga tana ba sa floor deck? Kusa ba? Boss, diri sa mga tana, boss? Ay! Makauban na to karon sa C1 Steel, si Hans. Hi Hans. Pork and beans ang iyang apelido. Hans, teka muna. Kay nay nag-PM sa kuha. Kay sa third anay lang, sa unang panahon, brad, siguro mga 90s, kinumdo ko sa una, may balay sa una. Mga 30 to ka floor, char. Sa una, basta mag-flooring ka, kasagara pag second floor, plywood, anak, kahoy. Tapos, medyo nag-evolve gamay, nagsiminto na dayon. Okay, so para ano na, butangan nagkabilya yan na. This time, ang ato na dunggan, mas medyo ni-level up siya. Og mas lig-on na noon siya. Alright? Og mo ni atong giingon karon nga roof deck or sa pala steel deck. Sa pala term na? Actually, ang deck nga word is general na siya. So, okay. Kung sa architecture pa, ang deck nga word is anything flat surface na okay. O same sa floor nga maka-support siya og weight. So, usually makita nimo na siya ang kanaingana nga mga decking is gawas na siya siguro sa US, sa ilang mga usually makita nimo na siya sa mga balkon. Sa US amo di ay. Kali Apeki, Los Angeles dito mo kanida ko may gala. Teka muna. So kanila lang. So ang floor deck na to, unsa magi technically iyang function? Actually ang floor deck is material na siya. Bali sa ato adiri karon is steel siya, which is ginagamit na to siya additional reinforcement para sa atong slab para sa second floor or mag third ba ka, fourth, and so on and so forth. Karon mas daghan ba ni prefer na steel na? Kay mas lig-on ba siya compared sa una kung magkahoy ra ka or siyempre pangutangan niya kung mas mamahal ba ang cost ba yung ana? Unsa ba? In terms of durability, akong sa akong gisulti ganina is reinforcement siya. So mas mulig-on okay. ang flooring na to or ang flooring para sa second floor kay sa balik capacity sa atong slab tungod sa floor decking madungagan siya.
So mas malig-on Mas malikon siya, so capable siya makakarga og mas bugat. Tama. Then in terms of cost, mas barato siya. In Okay. terms of production cost. At the same time, mas lig-on. Perfect. Karon naman ko sa C1 Steel. Pwede ba nato boss nga laagan boss kung giunsa na pagbuhat ng kuan kanang atong roof deck nato? Pwede ba na? Pwede kayo. Hop. O ga syempre na namin ni Hans diri sa ilahang warehouse or ilahang unsa ba tawag ni factory. Pero for safety kailangan ta mag hard hat. Hop. O ha? Okay. Let's go, Boss Hans. Asa ta padulong? Dito sa atong machine sa floor decking. Okay, go. Tadan! Sumuni siya. Kani siya. Alright. So atong una dito ta sa tumoy. Atong tanawon sa pinakasugod. Pinakasugod yun. Okay. Special ba ni lahi ba ni ang iyahang kuan? Iyahang raw material ani? Actually, Vern, in general kita nan atong gagamiton sa ato ang floor decking is ang tinatawag na galvanized iron. Galvanized iron. Ang kabaga nasa medyo Actually, natay 3 available thickness from okay. 0.80 mm up to 1.2 mm. So na po day nipis tapos mas nagbaga-baga na. So, maka-cater me from residential up to industrial. Okay. So kasagara day kung residential unsay kasagara ang ginagamit? Kung medyo tight ang budget sa customer, mag-offer me og 0.8. Which Okay. is mo na mong pinakanipis, isa pod mo po na isa sa pud sa safe pod siya nga thickness. Actually, Kay kung munipis sa pugag maayo di na pod. ina pod siya. Kay Kay isa pod ang quality. among ginakahinambog diri sa C1 Steel is ang among mga material tanan actual. Pag Okay. moingon mo og 0.80 mm, 0.80 mm siya. Bisag imo siyang i-try Caliper. og i-caliper nimo siya. Actual gid siya nga pod. So honest siya. Di uban di ay nga dili mao day, naingana day. Ba, naingana. May pang C1 Steel honest compare sa imong uyab nga. Naghugot mga igala. Okay? So gikan sa atong raw material. So pwede ra po ng iyang length ma-customize. Actually sa mo adri is kato size ta. Okay. So kung unsay requirement sa inyong balay, mo atong ikat. Nice. So at least dili na ka magsumpay-sumpay. Yes. Okay. So ito na. First ani is mag-start ta sa atong uncoiler. I-feed na to atong sheet or GI sheet sa atong machine. Okay, yan na. Ang background na kayo. Ten, den, den, den. Ten, den, den, den. Okay. So ginahinay din siya push, no? Ang ton niya magpansa. Eto na, lalabas na. Ayun na. Diretso lang. Patay. Kinakat na to siya para iyang pagkaputol straight ni siya. Okay. So, diyan na mag-start ang ato ang Measurement. 3 meters lang. Ayan na. So
So again, pwede kung depende sa katas-on ninyong kuan, pwede nila na i-cut kung unsa gyud. Para di na ka magsumpay-sumpay. First na sheet na ilang gi-process, ilan na siyang gina-actual ug sukod. Okay. Okay, para ma-set sa ato ang diri sa operator kung for example daghan siya og quantity. Okay. Then muna na iyang i-follow na yung measurement until mahuman ko sa sukod. Okay. So that's why ang amo gyud exact siya. There. Putol. There you go. So muna siya ang finished product. So gisetting na to ganina 3 meters na hands na. Okay. Tingnan mo, nakoy nakitahan ba nga design? Sa man design ni siya, pattern ni siya o nay purpose ani? Actually kani siya kung imo siyang tanawon mura siya design. Oh, murag design, So, pattern. actually nani siya purpose. Ah, okay. Gadugang siya og reinforcement property sa atong steel deck Okay. or floor decking. Sabi na design na nagkakot na gusto talaga flower ba nga pattern ba? Flower lingin-lingin. So pwede ra. Teka muna Brad. Ang atong ginagamit galvanized iron. Yes. Pero na ko'y kakadungga mo man ang GI, di ba? Wow, di ba? Brightly. Ako palagi bre. Actually, engineer di ko sa una. So muna na ko'y hanaw. So ang GI mo nang galvanized iron. Yes. Pero natay kakadunggan nga BI mo na ang black iron. Black iron. O sa diferensya ng GI ug BI? Dili na BI bad influence or bawg ilok, lahi na. Lahi na siya. Unsa diferensya ng duha? Ang kuan, ang black iron is bali ang difference nila na is differ sila in terms of material. Okay. So man quality of the material. Yes. Okay. So ato ang black iron mo na siya ang atong mga ginang material nga makit-an sa kabilya, mga Okay. deform bars, mga angle bars. Ah. Which is kana siya mas cheaper siya o mas prone siya sa rust or corrosion. Okay. So ang atong material nga ginagamit diri sa C1 Steel is gapili gid mi og quality products which is Okay. ang GI. So ang GI dili siya prone sa corrosion. Okay. Maghatag lang og facts. Oo. Actually, ang GI ingon sila nga palitag GI kay dili mo taya. Actually ang GI mo taya gyapon siya. Okay. Pero mas taas og lifespan ang GI compare sa Okay. GI. Okay. Dili na ta kailangan magpintal kanang ginatawag nila og red lead Oo, tama. para makaiwas taya. Ah. Atong GI is muna na siya, itaod na siya diretso. Ah, okay. So di na ni kailangan pintalan pa. Depende na sa inyo kung Oh. gusto mo pintalan. Mas mukan pa Yes. pwede mo pintalan. Pintalan og pink, green or something pwede. o nga kung sa color nga gusto nimo, pero sa material alone as is na. Checkered akong gusto ipintal, checkered para murag polo. So again, pero that's why pala ang BI medyo barato siya. Medyo barato siya. Ah, okay. So munang mukuan ka. So medyo mo lang dali ra mo taya, munang uban papintalan pa Pintalan nila. nga pa. Oo. Kaning Mas ato less diri siya sa og- C1 mo nang GI atong ginagamit. Kay mas quality siya. Mas taas og lifespan compare sa PI. Now you know. Ha, drillan na kang Hansa. Very good. Actually, ang GI mo last siya up to 200 years kung dili siya mabasa. Ha, mamatay na lang ka. Napagapon siya. Wow, Facts very na good. siya. Okay, very good. So that's why pala mas nindot ang GI kaysa BI. Balik diri sa bugnaw kayo nga opisina ni Hans ug sa mga beautiful girls nga nasa likod. Alright. Oh, teka ba na brother, kung nako diri sa C1 karon, unsay medyo advantage kung diri ko mo palit sa akong roof deck? Sa wala pa nakabalo, ang C1 Steel ga-offer og free delivery. Ah, Yeah, okay. free delivery. Unsa man na within the range ha? From Bugo up to Alobihid. Ah, okay. Kung inyong location naara ana nga mga lugar or sa sulod ana nga lugar, free delivery ta. Nabay minimum nga paliton dapat? Actually wala. Ah, okay. Kung siguro kung volume gid ang imong order, pwede na to siya tuyoon og biyahe gid siya. Okay. Oo, i-special na to siya biyahe. Ah, Pero kung mga siguro pipila na, isabay na to sa atong okasyon nga biyahe. Ayun. Pero free siya, wala kay bayaran bisag piso. Okay, good. Tapos unsa pa may lain? Then isa pod sa amo adire, isa gid sa among makahinambog is among lead time which is maximum of 3 days.
So kung gadali ka, pwede na nimo hulatan. Makuha na nimo ang item, maglingkod lang ka na may canteen, pwede ka mag-snacks dito. Pag gawas nimo ready na. Pwede Okay. na sa paon. So, murag way hassle. Yes. Basta nga kung as much as possible, paningkamutan nga, ma-release na yan. Yes. Alright. Oga, syempre, unsa may bago karon sa C1 Steel? Actually karon ang among shifting is up to kuan na siya. Bali nanay may duha ka shifting, morning ug night. So Ha? So, nanay gabi Yes. Ngano inyo man ang gibuhat karon? sa karon mong god medyo siguro medyo nailhan na ta na mga medyo dagan-dagan na ato ang mga clients. Then atong production na tendency sa dili nila ma-cater gid sa kana lang nga oras from kanang kumbaga office hours from 8 to 5. So nag-decide ang management nga i-extend siya up to 10 PM sa gabi. Nice. So, Yeah. so kung man lugar kag bisag gabi na, pwede pa? Bali ang among 8 to 5 is office. Okay. Ang production. Production, yes. Then ang 8 AM to 10 PM is ang production open na siya. Okay. So kung mag-pick up ka, pwede ka maka-pick up to 10 PM. Alright. So, wala lagi backlog as much as possible. Yes. Kung nasa liya pa song gusto niyo makuha, Yes, kadali on din. yes. Wow, very good. Oga, balita na ko na napon may mga bagong additional na color sa atong mga roofing. Sa karon nami additional colors which is upat ka buok. Okay. Sa amo ang roofing na siya. Okay. So natay silver, oak wood, mura na siya kahoy, then orange o violet. Alright. Hans, daghang salamat. Oga, last na gid Hans, tinod bagyod nga pork and beans ang imong apelyido. Daghang salamat mo na si Hans. Oga, there you go. At least tana nakatabang ko sa inyo diya mga bossing para kung nagbuhat mo sa inyo mga balay ana karon kung say angay buhaton, level up na gid karon no. Lahi na gid mga angkol, no, auntie nga nagtanaw diya, lahi na gid karon medyo steel na ang buhaton, ligon pa ug in fairness mas ni barato pa, no? Pero padayon na gid ako to nga taga na ko mga 30 floors siguro ta kung balay may gala. Dito na ako ibutang libog palagi ko kung 30 ba or 35. Tapos gusto ko ato na pattern pa pintalan ako pink ana para macho kay ba. Tag flower ana. Pwede maulam. Alright, daghang salamat sa mga taga C1 Steel. That's it guys. Don't forget to subscribe. Bye.